Yan guys, part 3 na ni. Please subscribe, comment, like, and share. Please share this video po. Part 3 na ni guys. Sagot ako sa kon. Hmm? Sagot ako sa simana. Ano to? Hindi ka music mo tayo kapon. Karon nakalag naman na. Kalag mo. Ano daga mo kay kalag? Eh. Ano po dani? Ito sa... Ito kung ano sila ba? Murag salida bang kana ba? Nginang last ka to siya kung naabuki. Ano ginagawa ko naman sa papa? Mas mapalahi ang mga kalag ba? Sekarang laki pa dyan. Dagot to sila. Masa ka mo sulat? Wala to. Ito. Mas lang yung hilot to. Okay. Wala. Kitas video. Mana na po na mo comment. Wow. Sakit dyan. Wala Wala ka mag-hilot. Ha? Yan yung dala itong hilot na ito. Importante kayo nagikan na rin. Paano ko? Doon mo sa ginhawa. Mana mo po nga sa ikutas sa kumrit. Ang kuya yun, muot yun. Ay, na, ay. Ano yung... Huwag mo sakit God. Ay. Ha? May sakit. Kati. Ay, Diyos ko. Sige, may sakit. Magpang yun. Matisting na god. Mabuwak din ng... makailis din kang bago. Pailis ka tre. Kung pang balingin ka daw. Gusto ba na sa simana? Hindi kasi. Naging siya na po sa... Wala mo na sakit sa simana. Lapit ko maligo. Ligo lagi ta. Maligo. Yung minaho. Nasakit yun siya kung mabot yun ang iyang deadline. Sakit yun yung tawa. Wala na, di ang mga kamoy-koy, ngalay, panhon, mga siya. Dagang, Mabuti din ito sumbon. Ay. dagang tablig yung sungkod. Ah! Dagan ba na siya dito sa wheelchair o sa Kapitolyo? Sige, may sakit. Magpa-line-line sing now. Sakit yun kayo. Ikaw na rin. Mora yun na hinungdan tanan, no? Panarang pagkaligo, pagimasa. Mora yun yung problema harap. Plus ko ba nga, kadlaw maligo. Kaya, di mo maligo isang Di ko ligo dahil. Kita pag may ligo-ligo. Oh, Kawayon pa rin mo kay ligo-ligo. Kita wa pa eh, sakit. magabok mo itong lawas ang si kaligo. Agay. Woo! Tanaw, gabok kag lawas oh. Ah! Uy, tama. Agay. Tabang. Ah! Buntag pa galing hinilo sa Eric. Ihi ka na ha? Yung pampers na ka. Sabi, pas mo. Ipos na ko. Ganina, daghang kayong nagtanog views, laki dito. Pas mo sa kusog. Adlug-lugis lang ng pas mo ba? Di ba, di mo to, di mo to, okay ra po. Mas may ko na di po sila mo to, pas mo. Di para masigit kaligo. Para Sigdik. mangita, ginadlating sa mutabang ana. Dagan din Pa-check mo. up ka, patanan, pa-check up. Kakorta na yun. Kakorta na yun ka. Daga na sa kuang dugan reka sa ganito. Search na yun sa hilot. Search na yun, pas mo sa kusog, aking gawas. Di magkakanagabi imong ligo. Pero may masa yung gabi eh. Nasa lang. Maura ligo na. Nga itong tiil hagok kay siya. Karon atong limpyuhan. Limpyuhan, okay man. Tama man na, limpyuhan. Pero dapat kung malimpyo, ugma, naunta. Nya karon man tanan limpyo, pata katulog. Limpyuhan na to daan, limpyo, tama siya. Motor god, limpyohin nga pag-abot. Diba? Kung siya mapansin, patay kusuga mo aso. Wala gitik pa na. Pero ugma na wasing eh. Aban, kondisyon kayo. Wag siya, kuan ay.
Wagi tingog ang kuhan. Agay, kasakit. Sakit naman. So, schedule. Ka may sakit, Jod. Schedule na ginano mo lang. Kada hapon ka maligo. Ay, nako. Sakit kaya hilo. Di, manggod ko. Batik-atik pa na siya. Uy, hindi pa sa kami. Sakit kayo. Bisa gue sakit, magpaatik-atik. Mga pa, bati-batihan na yan. Parang titiyo, bati-bati ang naong. Tuyo, maguna niya para ma-trending Nasa ka sa reels ko ba? Masikat siya. O na, mabiral. Mabiral ba? Agay. Ay, bati-batihan mo naong ba? Sakit Jod kayo. Bisa gue Nanawag sakit. comment, ana ugma. Daghan ka ng comment. Paula lagi ko perang. Iaswat ang kamot niya. Ito. Pero gamay. Bisa gue sakit, magpaatik-atik yun. Ay. Kani siya, upat ka side, ay kanimot ha. Kung balay-balay sa pasmos kusog. No? Yan na matandog na. Di na matandog mo, mo pildi sa kusog na to. Kung nagabasa ko to hapon bi ha. Sabi naghago kayo, niya magbasa. Nato nag-comment sa kus messenger, kung nakita ko to niya. Bukat na daw ka yung tiil mo to kamot. Kung maligo doon sa manghinaw, hindi ko mag-wilder siya. Na nakita doon niya bakit pasmo sa kusog. Nangita siya ka naman si tambal sa pasmo. Nagkang yun mangita na boss. Una yung mo una itong tambal, mundang. Di Ang lang. dalawang tambal na. Agay. Oh, maram kag sumbi. Sakit Jod. Ibig saliban. Bisa gue sakit, nagpaatik-atik. Sakit Jod kayo. Wala ay. Kahinir, anak. Atik-atik. Ako na rin. Atik-atik. Yan o, bitaw may pahilot. Hindi ko niya magpahilot. Pag-agwarta na sa Manta po kasi mong debate. Mangita dyan kag manghilot. Ang problema, kaya kung may nakita ni mo, Ulihan mo mo pero uy, Diyos ko. Ulihan mo. Tos. maayaw man tututa dito. Antos po. Uy. Ligo pa. Kami no? Uy, makautas. Kaigit ka na. Wala ba pero paihiyon ako. Ay lang yung pangutot, kaya plus 100 ba yung pangutot. Ouch! Paghilong na auto, 200. Ni, ito yung ganyan, babati-bati yung nang aral yung sakit. Diyos kayo. Bisa gue sakit. Sakit. Nasa ka? Halang? Grabe ka gaspang ba? Tudo, nilang. No. Lang. No. Hilak na. Hilak lang. Undang-undang na kita, dili kinahini, undang kita na. Ang ligo, buntag lang yun. Bago ta mo trabaho, ha? Oh, si O. Hapon, uy. Maluoy ang taon mo sa inyong lawas, kaya taon. Mga gabay pas mo sa kusog sa ospital. Wala man na. Ati panuhot, wa. Hapon ka man lang. No po, patistingin to sa rep kay hapon mo to tigliguan. Gabi eh. Katara, bungkag kay lawas na pa lawas na pag sangas batilis. Kaya kayo? Na,
Luspad pa kayo ng mugo sa kwarto. Sige, in. Mo email yung buntag hantod kadlawon. Puti na kayo, kaya di mo magawa. Murag puti pero luspad yung nabil. Ah. Oh. Dapat ka manghalay, ano mo? Nanganay gani ako. Nanganay. Pagtiin. Umog na ako. May sakit oh. Patik-atik yung gawa. Ay. Wala. Ikaw puro dili. Butlaw. Patik-atik yung gawa para Di mo ikaw mag... Kasus ka naman, tama ka. Ah, huwag ako diha, malibang, huwag bang utot, huwag mangihi na kudaan. Amot na. Ay, Lord. Ah. Ouch. hindi nakatuod, pumunta na siya. Okay, nakaanyan mo ko rin. Pero trigger bang nakaabot lagi mo dito. Natana mo kung angkol kuan ni angkol Jipoy, Pahimpoy. Natana mo niya kahalapitan so dudupit sila. Masilingin sa kitbit kayo ng dilot. Ang ampun. Kaya na kaya. Eh, dito sa na, oh cool. Tukod ko na. Dollar sa ako na. No, kapot dos gym. Moto ni biyahe din may pang-reag, kapag nagdamo. Kuwanan paduduhag, kuwan, dito sa yun, nakaw kay. Ano dito, tayo lang yung time na undang ang ulan ng airport man. Istorya pa yun, napipikas ron. Handa man na imong kuwan hilak. Ay. Ginawa lagi ta pero Ayaw lagi pero Ano ba yung nagaginawa eh? Ngalak. Oo, diyan bang lang. kaina jud kay murag akong ginawa dali mo. Kay murag gid Isting na kaya ng hiluta mo. Isang pag nag-nebulizer pa nagkadadlaw. Powerful kaya ginoo. Sunod na ko pilot. May makabalos ka. Sunod na doon yung Japon. Ako na po yung kinangula ka wa. Ikataan mo rin mo, badyakan ta ka. Sana lang ka pa mo. Yan. Sa duha ka pa kani ang week ha. Sigsuon pa ni kani gud kani mo ikwan kayo. Ingat. agay. Uy! Uy, Bisig may sakit. Isis. kalago. Bisig may sakit. Batik ate. Gala jud hindi abalos pa ko. Awan lagi. Bisig may sakit. Hindi gubaw-gubaw tuwing no. Kijud kayo. Tsaka. Uy,
Baik nga pag pwede ito na iulit na bukid ano ito, bukid nun. Dili man to tong sa semana to. Naman sila dire. Doon sa Manaon sila mga tarpaulin. Medina. Medina siguro. Pero irog lang. Wala naman siguro na dito sa. Bukid nun. Iyang asawa siguro. Moro niya pa ba si On? Si Ito na Dimple? yan. Oo, Dimple. Kaya ba ito yung gikuyog-kuyog lagi? Muro lang. Napapkon siguro buhok. Dili, uy. Delikado. Tingala gani ko ni Kuya. Ay, ano ba dito sa? Uy. Naka-YouTube. Basi kaya na ito pa istorya. Sakit na dyan dito. Sige, susunod. Kaway angay. Pero Kaway angay. kung tagamay. Ingka, di ka ginawa. Ginawa, mali ka. Kami na kaya na. Sa likod palandaan ganina. Sus. Iwasan ang stress sa kuwan. Pero, uy, tamas. Bisig ko'y sakit. Bisig ko'y sakit. Sakit yun sa mong pinig. Ay, Lugo na tudaan. Nagkalawa pa mo atake. Sige, maligaw pa tayo ni Kabot. Kaya, maligaw tayo ni ay, Kabot. magkol. Ouch! Tabang. Hapit na alas 11. Malas 10 pa lang. Good pagkaroon. Uy! Uy, Lord Jesus. Ganda po to uma pa. Gani naman sila. Gani na sila. Yan sila. Ikadoon na ng balik. Katong nangiram sa kinan. Ano sa nangiram ko eh. Kasi balik na na. Katong bansa namin, striktuhan. Tabian mo kayo to. Sabi nga na, pero ikadoon balik na. Dito na ako silip. Ang murag kuhan siya. Anderon, gander. Mga sa masawa. Kasi yung asawa to. Tambok. Tambok. Tambok anak mo ba itong bata mo? Pero yung tambok na like sila. Asawa ka niya. Nagyaw-yaw nga masipo. Nagkagyaw-yaw diya nga nagisip pa ka. Kasulay na yan, ma'am. Uy, Diyos ko, Lord. Medyo ko maligo kahapon para medyo mausaw. Ligo sa, eh. Saan na po balik-balik dire? Ang baho. Kani trabaho abi ang ilat ang ibog na kay mga lagyo ano ba? Ah, Kira? Mga zombie. agay. Wala po na gidala yung asawa niya. As tigasa niya yung Amo ko din sa mo ko to. Ay ara. Whew. Yes, Lord. Uy. Me. Me. Nami, ay. Explain mo ganina ko kanya. Sakit yung kinilawa sa naman dyan. Isgot na sa mga banhod. Asmado yung kinilawa sa. Paborito kanya maligaw hapon, mga himasag hapon, Alam mo, magpapod sa presko, magot.
Yan ikatulog, lamig di siya. Tapi nak dia yang hidat niya. Lekit yang lawas, bangun na pala siya, himasa na po da. Ano sa dito? Ano sa ganitong sa kano? Simula na. Asa? Atong dito. Ilaing pas dapit? Oh. Ibis na to. Ang ibis dito. Ibis na daan. Ibis dito. Ibis na hindi ko sa Malaga. Bumis. Nag-ato naman dito. Ato mo. Hindi mo na ubos sa Buena Vista na. Sabi ko bista. Pero kung ginan si Manang, matubaya mi sa dam sa niya manam. So sige mo adto dito kay sige na magbaha. Baha, sige ito baha, bitaw no? Dili man gumi maligo manam, mag-picture-picture raman me. Picture, video. Dili man maligo. Hadlok, kita ka malo manalo, ba o kasitog. Sa ko ano ba? Di mo po kadadlong baha. Grabe po. Katura manggot. Kaya sige bigay ko lang. Iyawan, di naman sa ubos. Hindi mo gumi magligo manam. Ikaw mo mo magpa-picture, attendance, ang vlog ba? Hi vlog! Yung ato na pa speaker, delikado biya dito. Agi kay mato. Ano puro delikado. May lugar nga di delikado. Delikado, tanan na. Bisa pag-asa ka. Tanaw, bitaw kag sine. Kaya walay dagat. May isa pa. Nilinog bitaw di. Maurang ko ana ba. Alright. Di ambak ko hayahay kay sinihan kay nagawas na tanan. Manggawas mi lain naman ang girahak. Puro magsakbay linog mo nagdaw. Sa guling of the day. Ay kurba na. Malugan la. Ahawa tanan ay. Impas imo, pilay bayad. Impas imong gibayad, bilay kay bayad ya. Sa Bisa no? 900 na 170. Depende sa lida. Kung gwapo nga sa lida, Mahal. Mahal, no? Gwapo. Gwapo. Bagong gawas. bagong gawas. Agi nagsunod semana, baba naman na, magbaba. 125 na na. Basta kaduhanan mo, manay na na. Nagkinilig yung pong tao, matanda ko ito. First yun. First attack yun. Wala na uso ang DVD no? Wala na, Bahal karaan na ng yun. DVD CD. Ang napay CD. CD bro. Napay CD ron. Kaya napaman sila yung mga kuwan. Di ka na BCD player. Sa to sa una VHS na to? Oh, Betamax. Betamax. Ako man sa Betamax, BHS. VHS. Bumuro mo na Okay, sila. Hindi, una pang Betamax. Gani, pero ang sublanan, bumuro ka. Parehara, gamay itong Betamax. Ang BHS, ako naman. Ako. Gamay itong Betamax. Wala gyapon. VHS muna absent sa una. Wala gyapon uso ba no? Mawag yun siya kaya nagka-modern man. Overtake siya ba? Mabitaw nga nawa, ang hina yung CD kay ay nanay, wifi. Nana cellphone. Ana. Nga magpa-download kay salida sa una, tag pila ang piso isa. Karang mag-download pa ka nga naas. Wala na. Sa kay sunod aning cellphone no? Saan ko kay sunod sa cellphone? Cellphone Japon, pero mas ni high-tech pa yun ba? Search ko ka sa cellphone, i-search karon di na yun. Isulti na lang nimo. Oh. Meaning, gawa sa meaning sa kuhan. Answer na siya. Ansa man na. No? Ito ka lang? Cellphone. Wala. Umilaw lang siya. Dami na kayo na? Eh, Tawa na ligaw siya. pa niya ni Gabot. Katawa na siya. Agi hilak. Upang yun kay Higod. Hmm? Kay Higod ba nila? Atis. Siguro mi noon. Di na katik. Stroke man to. Natuo sa mga hilot lang. No? Hilot lang. Sabot na din. At yan to pwede na unang kuluran rin. Bungkag baga to. Pinakatigulang na kung hilot rin 102. Ano ba? Pinakabata po na kung hilot 35 days. Dipindi mo pala sa bato sa lawas. Hilot na yung 102. Yan ang mga 20. Buwa nga. Init. Ha? Init. Init? Init na po. Nabuhi anak. Pero ba mas
Umuha na ilang. Konstiyan. Hmm? Dali, magkuhan sa kong ulo. Ano na to kung pitik sa kaboy o pitik sa baby, anak, anak. Sige.